Hello. Maayong udto man diri sa moa karon, maayong udto ninyong tanan. Nya karon kay wala pa magid si Mira kay pag-abot na mo gikapoy man gid siya nya. Higda man siya nakatugman nya. Magbisad man kog pukaw so kita-kita lang sa. So ako ang kining akong i-upload karon mao ni ang katong paraugma sa Pebrero 2, ugma katong kalendarya, kalendarya. Kalendarya. Kalendarya day. Nya, ano na? Kandilarya na na. Kandilarya day. Kandilarya. Nya. Karon atong praktisan na akong ihatag ninyo ang practice tune nga sa tubag ug ang berso magbuhat na ta, mag-practice na ta. Kita-kita na day practice. So di na nato gayon. Nya, naana mo ko inahatag nga practice tune ato na itong i-review. So ayan na to ha. Hatag naka-hinumdum pa ba ko? Okay. Okay ba ako? Naka-hinumdum mo. Ako, bot mo pa. Tanawan ako. Okay. Hinumdum ako. Kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mausiya. Kalimot dayon ko. Pero mama to. Atong subon. Kalimot kita ko da. Kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mausiya. Okay? Nya, verse 1 ta. Mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. Okay, dayon tubag. 7. Kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mausiya. Yan, second verse. Mora gyapon. Kinsa kining hari sa himaya ang Ginoo makusganon o gamhanan ahang Ginoo gamhanan sa gubat. Nya tubagsad di 7. Kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mausiya. Nya ang kinalasan ko pareha naman sa primero. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya ahang Ginoo mausiya. Okay? Amo ra to. Nya kung instrumental na to, na suwayan ko na ako ang mag-instrumental ko. Nya kamo na ikanta. Suwayan na to ha. May intro ako.
kanta mo? Very good. Okay niya. Maura to siya. Guide, paktisa lang to ninyo. Maura to siya, gid. Nahogram ni siya duha ka verso kay ang usap pareha raman siya pirmiro ang last. So, yan maura to. Once a day, kung palitan taas lagi kayo ang taas ara kay ang mukanta, pwede mo na to i-down lang. Kato, D man to siya, D. Naman to ang chords na to, kaya ang tubag na naman mo. D, nya D7, nya kinsa kining G, nya hari sa D, nya eagle minor, nya A, nya D. Okay? Nya, ang verse na to, D. Ako lang i-flash man siya. Eagle minor. Nya A. A7. Pwede na siya. Nya D. Nya G. D. Nya A. Moral siya chords. Nya balik-balik na. Mungkin sa kini. Paliksan niya. Kung panalitan, taas ra ang mukanta siya. Kay panlalaki man siya nga tune good. Nya taas ra, so minus sila duha. Ang D himuha lang C. Kay mubo na siya. F na. Ikan ka sa C, C7, nya F na. Kinsa kining, nya C. Hari sa himaya, nya kana ahanggin D minor, nya G, mau, nya C. Okay? Nya ang berso C nasad kasugod. Asa yung sunod sa C, D minor, nya G. Okay? Nya F. C. Nya G. C. Okay, nya balik-balik na. Ako na i-flash ang iyang C nga chord katong ang original katong G. Nya, mao ra to. Daghang salamat.